si Konsyal Nestor Archibal, kandidato pagkamayor sa Bando Osminya, Pundok, Kauswagan. Konsyal, good morning. Good morning, ma'am. Good morning sa nagpaminaw sa estasyon na. Sa mong ikasulti ani nga magamit magyud ni Raymond Garcia ang 310 million pesos ay sip ayuda kay niluwat man ang kumilig kagahapon og exemption. So katugutan nga magasto ang 310 million pesos, Konsyal. Mauna ba? Ang iya is nakapabor siya in a way because mauna iyang pamalit. Naaday no karon pa ko nakabantay nga kining AX naa sa di ay local version ani Konsyal Archibal abi na kog national rani. Ilan ang gibudgetan kay mao na ilang ipanghatag. Ipanghatag na nila nga wagi nada. Pariha sa mushroom. Naghatag og 20 million nga mushroom. Kung maghatag sa mushroom ni palit og pila ka buok spoon pagkasunod si mana nangawagtang kay di man mao ang pagtrabaho. Nawagtang ang 20 million sa syudad. Karon kana na sang ihatag mo na sa mga tao. Ipanghatag lagi. 5 million ha? Kining AX, 5 million ang kantidad ani, financial assistance in the form of AX. Sa local version siya. Local version. Karon pa sa takibaw ni na aday AX nga local version. Local version ni AX. Nya dapay lain Konsyal ha. Laing 2 ka milyon nga ipanghatag. Oy, mao man siya local version sa di ay sa tupad, nasyonal man na tupad, di ba? Oy, kuyawa gud giaprobahan ninyo kini mga programaha Konsyal Archibal? Self-Employment Assistance Program. SEP. Duhaon SEP. Og ato ning subayon, ang kanang gipanghatag sa nasyonal tupad. Unya gituparan masada ning lokal nga siya. Self-employment assistance. Unsa naman gini? Sus. Bob, Konsyal. ang ato na lang mga tao untay maghuna muna, Bob. Kay kani man kung pagpanghatag sa kwarta nindot man pero ibutang nato sa lugar. Unya, di man isan ang kaning mga ilang gitagaan mao sa ni mga tao nga pinili, dili ni tanan. So kung ikaw tayo tarong nga mayor, matagan ni mong tanan nga mga tao nga nakinahanglan. Dili kay pilion lang. Dili mo pilion lang. Unya mutubag man din si Raymond, moana am din Konsyal Archibal, di man mapaigo gatong hotdon yung hatag. Di man paigo ng atong budget ani. Amo lagi pero nganong imo mang ihatag na sabi sigala dili man day pasakto para sa tanan nga kinahanglan. So imo lang ipili para makahatag aron ka makapalde para nako. Isugyot ko ning adto Konsyal. Konsyal Archibal isugyot ko ning adto. Nga kini ba limitado ra maghani, pilar magkay makadawat ani. Ipagilan na sila graphols. It's not sa graphols. Ibutang nimo sa programa nga sakto, dili na ipanghatag. Because nothing mo prosper o successful sa mga items na imong ihatag. Nothing. Wala. Sus, paitan. Sila kasabot, ana. Pero tungod lagi kay in the form of kwarta para mapamalit, ilagi ng ipwersa. Nakaroon, gano man yung itumong nila during sa election, mga like exemption. So klaro kay na kana maunay paon sa mga tao. Unay akong gi-request sa mga tao, kan-ana ng paon. Iluwa ng taga. Iluwa ang taga, oh. Nagpagutan nila. Kana nindot ni nga programa di ay. Doon na pailain, kining 30 million pesos lain sad ni ha. Ayuda sad ni para sa mga PWD, persons with disabilities PWD. 30 million Konsyal Archibal nga malabo. Nindot yun na ba? Nindot na. So for fairness, ihatag na pit sa akin ayaw ihatag karon. Diba? Kung naamoy uwa ba, para nako. Unsa pizza 15 sa Mayo? Sa unsa man sa? Mayo. Liwas sa eleksyon. Kana no sakto nang sa may diferensya sa 30 ka adlaw. Kadugay naman kay na wani lagi hatag. Karon naman na nila gipanghatag. Pero ang gibutang nga kondisyon no sa Comelec nga ay ilan ni giaprobahan basta dili lang kuno ni gamiton sa kining non-partisan o non-political kuno nga katuyuan. Guidelines nga giset.
Oh, nga mao'y hinungdan nga Kinsa may mutuo ana og mao na ilang. Non-partisan. Ang non-partisan ayaw ihatag before sa election. That's it. sakto no. Unya gi-present na nimong maong idea Consul Archibald. Bisa kung saan nimo present anang idea, kay mao mo na ilang ipuwersa sa pagkangan nga mayor kuno siya, then wa gyud tayo mahimo because ang ilang nasuod sa utok ang pagdaog, dili ang pagserbisyo sa tao. So human ani og panalit makadaog, wa na mura og nuna na po'y huwaw nga pabuton kay karon paon ram ni niya. Correct. That's correct. Kaning mga pila ka milyon nga gipanghatag ibutang pa ni sa programa nga sakto, waka benepisyo ang tanang tao. So, makibawag sabab, tanawan na atong CCMC, kuwangan kayong mga tambal. Kani ang atong usingan ani ang atong elevator sa CCMC walay generator. Why generator ang CCMC? Unya og mag-run out ang tao ma-trap na sa zone sa elevator. Wa sila mauwaw. Sus. Yan, naghatag sila pila ka milyon para ihatag lang para election. Diba? Napagyulain, gidugangan di og another 100 million ala ang ipanghatag ni sa mga senior citizens, 100 million pesos ni Consul Archibald. Karang ihatag sa senior citizens, ihatag mag-yun. So, kung wala sila ikuwaw, ayaw ihatag before sa election. Inigliwas na sa eleksyon. O, naman kung hatag sa senior citizens, kung imong tanaon, once every 3 months man ang iligyan. Please kausa, right? Quarterly, Good. I don't think na ay problema na, in a way, kung ipanghatag na nila, katong actual nga financial assistance. Pero kanang extra nga ipanghatag, which we don't know kung sa ilang ihatag, in the name pagpanghatag, mo na something we di takabalo. Giga no. Datua gyud ay sa Cebu City Government Consul Archibald, no? 100 million karayahon ra man panghatag eh. Dato ba para sa panghatag, dili dato sa programa. Dato sa karon nga mga programa. Karon lang ba? Kanang short term para lang yun paghatag og paon. Pero walay programa nga malungtaron. Karon kinsa unsa may ilang programa nga malungtaron dito nga gihimo? Wala, nothing. Hatag lang og disaster. Kuha na disaster fund, bisag walay authority panghatag sa bugas. Diba? I see. So, di na ni kapugan ninyo. Ako, para na ko, sold out ko ini mong idea, nga aron patas, ug wa gyud duda nga dunay pamulitika, unya nis Mayo 15 ipanghatag kining 310 ka milyon ka pesos nga financial assistance. Yeah. Mao na ba? So, di na ni mapugan nyo, kaya hangtod gani katong appropriation nga 5 million, na-appeal man ni ka-approve Consul Archibald. So, madayon gud ang ilang proyekto nga pag-culture o kining mga uhong. Ngayon nang i-appeal, pero pag-explain during the executive session, nothing. Yung mahimo na. Zero. Way control. Ihatag lang nilang 4 mil, walay control, ihatag. Kunya, in the name sa mushroom culture. Pangutanang mayor, unsay nahimo nila, naman nakita nilang mushroom. I see. Okay. Kunya, ang mushroom, dito'y pabutang nila sa Casillas. Unsay ganahan mo kaon, anang tubot Casillas. Apart na sa ilang training og mag-culture kag mushroom, anda de source Casillas de culture, di man na mao. Asa man sa nimo iso? So, kuha na, manimaho ng Casillas mushroom. I see. Okay. So, di na ni questiono ninyo, Consul Archibald? Question na nimo, pero number 1, di ka tubag. Kunya, di ka tubag, may mo. Nothing, mga tao.
Once tagaan na, di man sometimes masway man. I see. Pero dyan, sa di ba ta mubiya og lain pangutana ni Kursal Archibal na pagipangutana? Konsehal, nag-ingon ang mayor konsehal nga katong mga ni-criticize sa kanihing ohong project. Pwede ba kuno mutabang niya? Unsay mo hang Ano to? Apil gani Miss Gihagit? pwede ba ka mutabang sa katong ni-criticize sa ohong project? Pwede ba mutabang niya? Pwede mo tabang? Mutabang ba o pasabot? Mutabang Sa nga. pagpatabang, pagpasabot, nga nawa namang kwarta. Oh, nawa na di. Nawa na the 20 million is gone. Iyan na nang gihimo, iyan nang gitwist, iyan giliko ba? Liko. Mm. Saan mo pagtabang of something na wala na, gone with the wind? Sarap pagkapatayho. Mm. Yeah, ang mo, nga nung naghimo ang nga project ka, na walay gamit. Okay, konsehal. Pare ba? So di na ninyo pwede question nga nawa magkade na ang kwarta ha? Di na pwede question nga tos konseho? Nawa nga sense nga gihatag na unya uway resulta. Igo ra gyud pagpanghatag. So unsa may tan-aw nimo na di kanang suborno, di ba? Wa may klarong programa. Sa gudi ka. Ang sa programa, diwop. Unsa may kalibutan sa diwop, anong pagpanghimo ug uhong? Ang kanang expertise diwo parte ram na sa mga kwan? Mga pabahay? Yes. Mga siguro ng name sa DIWOP, Department of Welfare and Ohong Project. Oh. DIWOP. Wala siya, uhong. Still no? Naunsa na gudi ay tao ni. Ang ato na lang mga katauhan ba, maoy atong pahukmon ani. Okay? Ang akong, dawatan na ninyong kwarta. I see. Dawatan na, pero tanawa ang kinsang mga tao nga angay ninyong tagaan sa inyong buto. Tagaan ba na ninyong mga tao nga igo rang manghatag o tagaan ba na ninyong mga tao nga muhatag og programa nga malungtaron nga bisag mga wa na ta na agyapon ang programa. Kunsel Archibal, partideng alegria sa eleksyon karong umabot Mayo 12 dasdakbayn sa Subo kay magbaha mang mga kwarta. Yeah, wao na Bob. I see. Okay. Kunsel, last na lang reaksyon nimo katong gipagawas bitaw nga amot nakakita ka gipost ganito sa Facebook double survey ba? Tuo ka tong survey nga kamo ikatulo mo Kunsel? Basta sila mo himo sa survey, katulong. Pero, mao man na ilang gustong mahitabo nga wa pagka ni mo bang eleksyon, magkadaog na sila. Pero sa ito doon ay matag grupo na amgi kagali yung survey. Sa resulta sa inyong survey sa honest to goodness Kunsel Archibal. Di na lang na mag-istorya, Bob. Self-serving, no? Self-serving. Binsahin nimo para sa mga constituents ninyo diya sa Cebu City, Kunsel Archibal. Yes, klaro. Ako lang yung gihangyo ninyo sa mga constituents sa siyudad sa Subo. Tanawa ang atong mga opisyales kung kinsay nagsigig panghatag nga dili ilang kwarta. Kung ihatag programa, kana atong bilion. Pero kanang ihatag kwarta nga wa yung gamit para lang pagdani nga kanang ato ning indot ning kandidatura kay nang hatag. That's not correct. Dili na sakto ang mga tao nga manghatag og kwarta sa gobyerno. Ayaw na nato pilihan. Pilion kanang mga tao nga nanay track record nga nanay gihimo og naambay himuonon para sa katawhan na malungtaron. Mao na gyud Bob. I see. Kunsel Archibal, salamat kay sa imong higayon